Naglamis. Naglamis danom na. Ano ka na? Biro ka, tirong. Wala. Binayad ka na, nagalis. A few moments later. Guys, nakikita ko ano. Tahong. Nabali na ito, posible ah. Nabiyag mo. Tahong mga ito eh. Parang mabali na ito tahong. Nabiyag mo na eh. Ayan guys. May kabilang ta? Nabalin. Si Dayong pa jiliddig na karugrugit. Karugrugit iliddig okay. Nag-angsaw. Numartamba mo dyan. Nabuyok nga. Liddig. Nagbangsit okay. Ayan guys. Pahitay na siya guys oh, kasi lumalabo na yung tubig oh. Lumalakas na yung current. Ha? Mabali nga lagaro din, magtit ka talaga. Mabali, nag-alada pa dyan, nakita tayo, hindi nga taga-mungton. Patay hindi dyan warp ah. Patay hindi ka kay kayod jay, baka doon jay. Sisirok na na. Kabil mo jay. Kabil mo. Wen. Ayan guys. Woo. Nabiyagmat na eh. Kakatama si Daya ito. Posible ah. Basta buhay na makakain. So may isda pa guys. Oh. Eel. So nakahuli pa ako ng isda. Maliit na eel. Galing. Siyempre ilagay natin dun sa dagat. Ayan. Diba? Ayaw niya. Gusto niya sa gilid guys. Dami dito. Dami ano. Yan na. Salupin. Eh, nagadugalan din eh. Tahong guys, tahong. Huli in St. Andrews. Kala nyo ah. Ito pala magandang magtahong eh. Ang tataba. Aray ko. Malamig nga lang. Aray ko. Naglamis guys. Naglamis. Shit. Gamit din naggalad din. Nag-trash ko eh. May kalagkalid din. Balitok guys. May gado ah. Naglamis na. Aray ko. Anig. Wala mo nagtubong oo nga ito. Wala mo na sukol na. Ayan guys. Aray ko. Ang damig dami. Lalada gitu na daw. Tidak mo ganito pa.
Ano mas mapoison pa ito. Ah, boy suntog ala ko dapat di Atlantic ti Costa ini tahu. Bergina. So wala aja tahu mo lang aja. Sana poison ka to. Here tahong here. Tahong. Talarok tahong here. Too much tahong. It's so big, you know. They are huge. Okay. 2 kilo ka ano naman nagtahong. Aray ko, ayun na tan. Doon nag-load out mo na eh. Tayo din. Guys. Nagsimagkilima ko na eh. Sabi ka lang gana. Naglabis si gamin. Naglulumog. Lakap po. Ilocano lang makamo ito guys. Yan nasa lupinan mo. Oh, nagdoon na alak ni. Mga 20 siguro ato. Doon alak? Hit. Naglumbis. Yan na. Silipin. Kita dugayang ke. Di darat kalalaim. Malam juga wasit. Basta daramot-ramot nga nabiyagda kita. Gani, oh. Ganito. Di ba? Hindi, gani, oh. Hindi, guys. Il, eta, il. Kaya. Ay ko ng lamig. Nagado. Di ko ito ibabad tapit ito ng mga talol daw. Di fresh water. Sa tato yung steam man. Sa tato kanin mukbangan ta. Mukbang guys. Yan na alam. Dagsoy na ni. Drakil na naglumag ni. Imakon. Lamay si Danong. Oh, may kalagsusulain to ni kagsulakin. Eh. Sukainam. Drakil. Reko. Okay. Ata. Ako nag-like kag-biro ka. Expect ka na. Dini. Yung nag-biro ka si Dami. Apo, pandakil. Hindi ko. Nakasiksik na dyan. Riko. Sige, di ako nagkikilo. Ano? Ano no? Nagdimakil ganun kami na eh. Awan, ata ni, magado ni. Didrak ka lang laki. Nagaliwanda ka ako ito eh. Magkit ka talaga. Nature lover. Walang mo gumasi mo. Didrak ka lang eh. Aray ko. Safety mo lang guys. Datukak guys. Aray ko.
Kawanin, madali man. Uy, Bramta. Uy. Ito, nagdadagdag guys, oh. So kainam lang gini batod to ini. Gini seaweeds. Gado ba liddag na eh. Kaya mo liddag. Gado liddag ka na. Oh guys, liddag. Pero wag na magliddag, taong na lang. Next time. Gado ba liddag na eh. Bigat tuyur na. Oh, nagado. Napundo ko 5 kilo siguro ito. Oh, palo high tide na guys. Ang lamig kasi ng tubig eh. Huwag na yan, sa gilid. Tara. Oh, nilokana. Nagtaong. Parang nagtaong guys. Para sa mga sila titaong. Para sa mga sila titaong. Dapat sabi ko sa'yo magbota ka, ayaw. Ano, tima? Ang lamis na talaga ah. Yun yata yung tatawid dun, no? Yung may sandbar. Yung may sandbar na ano. Ganda ng sunset oh. Oh guys, yung mga gustong tumira dito sa St. Andrews, so libre ulam. Libre ulam pag low tide. Pag high tide naman, libre pa din mga makerel, pusit, gano'n. Sige. Bata man titahong. Apa? Tahong ko eh. Bata man titahong. Tagmo titahong mo. Rawa man titahong mo. So antayin namin mag high tide para i-try namin mag bingwit. Pero mamaya pa siguro to no. Pag madilim. O pwede na pag maabot na yung tubig dun sa may warp. Pwede na mag bingwit guys. Woo! Tama guys. Bakit ito yun? Matay na kami tigaan no ko eh. Kaya 6 hours na ito, hindi makset na. Mabilag. So matay. So kailangan ni Jika hindi danom dyan. Ayan guys. Oh, lamig. Lamig yung tubig. Pasikilin na tayo imam oh. Okay, bye guys. See you next vlog. Maya mag vlog ako mamaya dun sa may wharf. Bye, please like and subscribe. Ilocano Canada.tv. Sign off.